pangilan eh. Hi, good morning. Maadong adlaw sa tanan. Og daghang salamat Lord. Daghang salamat sa grasya matag adlaw-adlaw. Among nadawat tong adlaw. Nadapokus nga tubangan karon. Adlawng Bernis pizza 1 na September. September na adlaw nas mga adlawng natawhan. Mama Alits, Aliana, Alexi, Vlog, Papa Violet, daghan mi kadtong September. Sali Mayura, September pud na man kinaunahan, September 7 ang birthday mayor. Malingon nga September gabitay aglusong kay tinggot tuman ng September labi na karon labing mahalag bagas. Balag way handa basta pasalamat lang pa sa Ginoo nga nadugangan na pag usa ang edad matag tuig. Salamat gyapon tas lamang mga gahom. Labi na nahe bitaw. Magmaritis ako, labi na nahe na iniingon nga pawaan lagi nako sa YouTube. Mura ko buang. Muna ha, dengan salamat laman gyapon sa itong pag-BI na buang. Wa mo ko natablan. Sabas ning comment nga ginora din na sayod. Giso, ginora din na sayod sa atong kinabuhi karon. Katong comment na sa atong nag-ibot ko bulanghoy. Dengan salamat nindo adto ka balaka. Kakayara na kay naa si Lord nag-uban kanunay natong tanan muna natong dito kilikazan nga kaning mga lihikon bitos mga palibot sa bahay dito ko pwede di ko makapang sa diha kay laipod masira ko mukmok adto po nang magbuad-buad putas init panagsa kay kaan man tumpay na mas kinabuhi nato bitaw nang mag kupot-kupot para na kadadlaw na madsug ko kadadlaw ko na ako'y ipasuri sa ahang manunuroy wala mo ko di lang mo ko makabidyo do nang magkuan ko sa bahay kanang magsuman mag-unsa diha kay kasi kadug sounds manang mabuntag ra ko masigjaw-jaw matuwang sa kamera para karon alas 6 pa wa pa nagilagutob kay kanang among silingan dani among igagawa pod magpatugtog na asakop ti buok baryo munang sinsanjud mo og na hindi makakita sa ahang mga trabaho nga paninda dara pang manuruzay di pod magpakamera kanang manawan pos kamera mo naman jud na kanang mga taong mga malunuay siguro na sila alay ko ni tao nga nagsigig labi nagkatong na-admit ko nagsigig lantas bayog na naba ko nagihaya kay gihaya na ba kuno ko nakatupong na marites sa ibabaw nga giingnan ko nga it's stage 4 na kuno ang sakit na tinga sila kay aghang manurojay og suman og suman pilit og suman bulanghoy niingon ko tutos ibabaw nga nakahimo pa bali kuno kog tinda nga cancer naman kuno ko cancer na kuno ko siguro guban madlik siguro mo palit kay na kuno ko cancer salamat sa Ginoo ra may katawan ning ilang mga kuan tuhang mga katong mga malumong kasing-kasing nga nagtanaw sa hangkuan katong ning PM. Daghang salamat kaadto ma'am sa imong pagampo o pag kanon ning subaybay sa ahang video nakatabang nimo. Sabi na kay nakaslaing nasod di nimo iskip pag ang patalastas kunuhay. Daghang salamat amping kanunay. Di na lang ko manganog kinsa ka. Daghang salamat kaadto. Siya pa Violet po diha sa Manila amping diha nakita na nahuag katong mga dress nga newborn katong gikan pa na ni Budoy
Ang nakitaan gahapon. Dito man to sa pikas bahay gitaguan. Gipakita ng mga nanay na gahapon katong kuan. Kinahanglan pa to humulan. Kaya ba po nang naggamit nila sa una. Si Budoy, itong hang apo. Mag 15 years na. Amtong sidog balde sa bahay. Lagi kuha lang nanay ang balde. Jadi gibalhin og bag nga noog. Aron nang ibabad ang sa og makalugar ko kanang makapahaway na ko dari kay karon di ay ari ko sa gawas maguna ko manang kay labong landong pa ang mututok nag-init ato na pakusod sa bahay maghihini na bago pula baog na tubig kay daloy nakadughang bulanghoy nanubo na nadahang kugo na nirek man na panayang kumbatihin karon kay jang palis mangita na po kung halin na po matinda og mas buntag asa pang mga manuroday wa pag ibawag musuri ba og Sabado malugma. Pasensya na po sa mga video. Naragod ninyo bahala mo og kanang nagtanawa mo sang vlog og ang video og wa di ko na magos. So kanang nagsigbantay nga ingin nga nagbantay og naba kuno nabay gihaya sa bahay. Ginura din na sayod nimo. Niingan niing PM pa ka niingan ka nga kuan ay madulay kuno kay nagagama pa kog tinda nga masakiton kuno kung dako. Oy tanawa lang po masakiton ba. Yang ada mas langit ang tanan yung mga panungo kinsa man ka nakaibaw na sila ang mga igsunod kinsa na kay mao manay nagsigapura sa una niingan na pud tunaan na pud niingan nga katuloy kunong langgam nga ipalabay na kunong langgam kay gahi kunong migo kay kunong kog kay aglanggam kuno na kuno sungod sang kwarto kunong kay bawaban sa aglanggam na sungod ang higdaanan siguro ug magtingog madunggan para karon na narakos gawas pero madunggan pero nihilom naman ang tanas siya nito ka na pod bawagan sa isang nakaon nga di na naman natagden masag ako walipayon ko nga sige ko ato bang sa kamera bisag murag kog nagbuang ko no salamat dito ko matablan na ilang ko yung murag buang napakna na siguro kuno ko okay ra nang gidawat ginuray maghukom manang karon di ay bisag kay labong sa dupa magkuan sa deko tunay baga nagkugo na nga ang baranghoy ana napoy pinsa anang gunahan karon alam mo pa ning bagad-adlaw sakto paron exercise ang kaluoy ng bulanghoy tabo na kugon mo ni na mo ni hang bar na tihon og una karon magunay nga ni kugon ilang diputon kubon din dalid dan yung kubon na mamunag hapon kurang manurok lang exercise ano mo mati nga kay naday nagkuan na nagatang ug ano pa ko ihaya kaya ako din hinuba din sila ibaw ko ginsamang ka hinuri bahala nimo exercise guna kaya nagmasiga nag-adlaw mahawa ng pagkudaan eh naglanggam, malipay langgam silting
Ah, hindi ko siguro mo. Hangat di iPod. Pawis ako. Pangat na ko dagkang singat. Malang serbisyo na ni mabuntag sa di pa mo kuan may kagbay na og guna alam-alam lang guna hang bulanghoy. Malagi to usbon ha ligli ko di ko magpalabi po hinahinay ra kay basin sag matinagad tong niingon nga nagatang nga nabay hinayas bay. Salamat Ginoo. Di abang tid. Manang daghang dagway di gihaya. Na hinayas bay lay kuno. Kali sirong tigpang kuana mo. Nasunos daw manumang moingon man nga. Hoy si kuan. Silin. Kuana. Talimatay na lagi kuno ko. Mo ani dagway talimatay naguna pa. Salamat. Salamat. Sige mga pag-ampo itong niaging laging talimatay ko. Oh, nakasurvive na ko. Ginawalad sila nasayod sa tanan. So na, dengan salamat yung tanan. Hindi naman tagtag sa kinsa mo. Amping mo kanunay yung payan. Ug asa mo dapit sa gawas man sa Pilipinas. Ug nas Bohol. Ug nas Alicia. Amping mo. At ang ilang maning ang vlog og na nabay gihaya. Kay nay nag-atang lis ang hinaya. Taon pod, giatangan lamday ko galos ako ihaya. Salamat, amping kanunay, ug kinsa man kang manunuay. Ang pakita ninyo ang agi ng buntaga, sang agi sang ginunahan sang bulanghon pila ka puno. Nara. Nahinlo naghanggi gunahan rong buntaga og maapos buntag ato na pudtos kuan ibabaw tadaplin sa karsada. Muna ang agi karon ang bulangoy na nahinlo na. Ang miracle fruit di na mo to din na muwak. Paman makapamunga, lahi magbunga, kay agbunga sa dagon pot kay namunga man hinog kundol. Ha. Di na manidak ka danig utan ni nanay. Asa mo kakitag tanom nga dagon pot na bungag kundol. Nang luod siguro ni siya, kasi yan may nagpuong, mga maka bunga daka nam tani duha na ni katuig kapin. Ginahan na Scottish, mani miracle fruit ka na bunga og kundol. Kundol. A few moments later. Ang sa'yo paminon ni Matay? Basta kay dujanan. Basta kung kay dujanan na, ilisan na. Morning kangkuan, iba burato. Plaster kaya po sa tay. Ano naman nagtaktak na pinigiro. Isabit sa nilig man, di mayroon kong tadani. Paak mo, kung tadani sigarilyo no. Nasunog. Wala naman ka manabako. Sabong naman eh. Nasa tay? Ha? Dujanan kanta. Murah magdantuan eh. Tikang kang. Simple ba manakuan? Nabalihon, pwede sa nabalihon. Mga ba? At mahu, galit sa tikas kili. Pwede mo sa magkabadyo. Ibalance pagtuan. Sakto. Matuali na hizag. Ibabaw may nakuan, balihon. Kari mo ipagabos. Kaya nagbali man sa Hunterali. Pantara naman doon. Uinit na. Uinit na ng tuna. Para maka uinit ng tuna dan. Ngalo ang panganikado sa mga barigto. Wala naman nagkahugot. Kaya mamanig. Diyan sa kanyang paghimo. Katulad yung ilasilbing baligya, wapo ito. Silbing, lain man to. Kamurang itong kilo. Dali itong hugto. Di man, kat tulis iro. Dato man tunta ka lang doon. Iputol mo ito iro. Ipaak lagi to. Usay na kuan tanan. Wapo ito kay humo. Sabi naman siguro himo ng mga practice.
Ikut-ikut rin na ah. Dari po deket nga na. Dari po di nga na. Ang itaguan. Nga na. Ang nailon yun, magnitag pukot.